Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Ang unang regalo sa Pasko. Ang anghel nga si Gabriel miingon kang Maria, magbuntis ka. Unsaon nangutana si Maria, dili ko minyo. Ang anghel mitubag, ang balaang espiritu sa Dios mukunsad kanimo. Ang bata mahimong anak sa Dios. Ug si Maria mituo kaniya. Kasluno na si Maria kay Jose. Apan, wala mituo si Jose sa gisulti ni Maria nga siya nagmagdos sa anak sa Ginoo. Busa, ang usa ka anghel midua usab kaniya ug miingon, wala na makak si Maria. Ang iyang anak mahimong anak sa Dios. Kinahanglan nga nganlan mo siya og Jesus. Daghang bulan ang milabay, adunay sensus nga gimando ang hari. Kinahanglan ni Maria ug Jose nga magpalista. Unya miadto sila sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Jose, aron maihap sila sa gobyerno. Human, miadtong dugay nga pagbiyahe, si Maria manganakay na. Apan, ang tanang mga balay abutanan sa Bethlehem nangapuno. Busa, ang anak sa Dios natawo sa kwadra. Giputos og mga panapton o gipahigda sa higdaanan nga dagami. Ginganlan nila siya Jesus. Sadto nga gabii, nagpakita ang usa ka anghel sa pila ka manugbantay sang karnero sa kabukiran duol sa Bethlehem. Maayong balita, ang anghel miingon, natawo ang imong manluluwas. Anaa siya sa Bethlehem, naghigda sa pasungan. Sa kalit, mipakita ang dugang mga anghel. Daghan kaayo kanila nga ilang gipuno ang kalangitan. Dayiga ang Diyos sa langit, nagkanta silang tanan. Ug hinaot ngang matag usa nga makapahimuot kaniya makadawat sa iyang kalinaw. Sa dihang mibiya ang mga anghel, ang mga bagbalantay sa karnero nagdali ngadto sa Bethlehem. Ilang nakaplagan ang bata, ang ilang manluluwas, nga naghigda sa higdaanan nga dagami. Sama gayud kini sa giingon sa unang manulunda. Human, makita sa mga magbalantay sa karnero si Jesus, milatas sila sa lungsod. Nalipay kaayo sila. Gisultihan nila ang tanan sa nahitabo, ug gidayeg nila ang Dios tungod sa iyang nabuhat. Ug mao kato ang istorya sa pagkatawo ni Jesus. Please subscribe now and hit the like button so that you can be notified on my next upcoming videos. Daghang salamat!